Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Bila ko gigurot ng mga oning restaurant. Kapte gihiwat nga mabuti ay kasya. Yes, Darwin. Kaming na ko na siya. Sam na ba? Sa kila ko? Nagkailagit kay kanya, Darwin. Sam lagi. Ang akong PFF. Si Ashin. Ha? Hala? Mo ba? Kuya ginato si Asing ito sa Lachira? Ooy. Ug kaming naman ganit ko na siya. Magpahuwat gid siya kay misugot ng iyang parents. Away noon. Kini da. Pasig to sa Lachira, ira kong sugton. Pag seryoso sabgod, aron sugton kang Ashin. Unsaon daghan man kay kag-uyab, Kuy uyab good. O galing mong nanguyab kong Asing kayo kuy uyab. pero daghan kay kag mga babay. Ay, babae ba eh. Circle of friends, mga kunan ako good. Hindi na ko na uyab. Friends with benefits lagi. Di ba? Tawang babae ba? Pero bigyan mo sakto siyang pagdudas ha. Si Ashin, nena si Ay. Kang babae, oh. Nagting sila ang naong Ay. Ay, salamat tao. Di abot kita. Uy, babay! Ay, sorry kay kaayo, ay. Sorry na dugay siya kong apot. Okay na, oy. Ang importante nga ni anak ka. Naabot na ka. Hi, Asing. Darwin, hello! Muro na gumakita na ako eh. Kanisan siya, no? Hilig siya na siyang patagad, uy. Oh my God. Tanan mo, oy. Tingalig maglalis na po mong duharon niya. Hindi naman eh. Kay, layo ka tong bihayon ka ron. Hala, uy. Layo gini kaayo ang lungsod sa La Tierra, nyo? Muapas gid sila nako. Padong na sila din sa Latiera. Dili ko manghilabot kung unsa niya mahitabo ninyo dinhi sa karaang bahay sa mga binabides. Nang tur sila. Manghundaw ko sa ako mga kamot. Ug ayaw gyud unya ko ninyo glabda kung sa dangatan ninyo ini dapita Jomari. Kung mahimo pa lang unta nga pugngan ako sila, gibuhat na nako nang tar sila. Posibleng mapagan gyud unya sila anang pagkahilabtano nimo ug may kalabutan sa kagahapon. Unsa? Nganong ingon anak ka magyud kahait og sinultihan ako nang? Tugti isik pinayalan in dapita. Ako gyud mo'y unang manuwag sa oras nga magkinaunsa unya mo dinhi. Pero ikaw mismo, imong gibaliwa ang kamahinungdanon sa akong obligasyon ining dapita. Nang nasayop kasi mong gituan. Ang punto ko mao nga mo hinay kasi imong batik nga sinultihan. Di ko ganahan ng permi na lang gasing ka kay wa kumaana dana. Kana mo'y sabta, ha? Ako na mangayo pasaylo sa di pa kita batasan sa akong iya, ana. Pasensya na gid kaayo. Nanon jud ana na siya. Hinahinay na kong nasabta ng batasan, Brena. Mao nga kutob sa kumahimo. Tunan akong mo-adjust. Salamat ha, Jo Marie. Moabot naman dayang imong hinikog makaraw adawa. Mahayo ba ka siya mo tagad namo, no? Nga mga ulipo nining karaang bahay sa Benavides. Ha? Buutan ba siya, Jo Marie? Kining. Oh, uy! Pero mo may masultis tinuod nga batasan sa imong hinigog madong. Ay, wa ko makatingog kuya Toripsoy. Mura ko naglakidyo. Nalagyo! Bibi! Say, baby. Karang-arang. Ito ba eh? Baut-baut yun! Baut-baut! Baut-baut yun sila kinaiya si Miss Crisya. Ugnang tar sila. Patay ka! Kuya Torips. Muprang ka lang yung kugsulti ni mo dong ha? Unsa man na kuya? Kining. Pananglit ba? Ug dili na ko ikasinabot o niya ang imong hinigog matungod sa iyang batasan. Mananghid lang yun ko ni mong daan nga muunang ko ni mong pauli sa syudad. Dong Jomari! Kuya Torips. Dong Jomari! Sila na lang unya mo'y atong pabalikon sa syudad. Aron, ikaupan maghihapon ti ka sa akong gibuhaton din sa Latiera, kuya.
Unyong, nakahinumdum ka pa ba? Mga 18 katuig ang nakalabay. Sa dihang may mga bisitang nihangyo nga modayon sa karaang bahay sa mga Benavides. Uhotar sila. Mga estudyante sila nga gikan sa syudad. Apan nangasaag kay buot untang moadto sa giingon nilang dapit ang Tierra del Sur. Oh, mituo sila nga naa ka ng dapita? Bunga sa ilang mga kahungog. Midritso lang, maway pakisusi. Kining. Unya, usay nahitabo nila. Pulo sila nahiagom og managlahing matang sa kamatayon. Siya lang! Unsa? Tulo sila kaparisan sa mga managhinigugmaay. Nga sa ato pa, tulo ka mga lalaki o tulo sab ka mga babae. O niya, Noypunyong. Unsay ilang gidangatan? Dunay misteryosong kriminal so nining karaang bay. Ug hangtod karon wa pagyud mailhi kung si kinsa. Kinuo ko. Ay, batay, nagtaan hidong jabari. Kung gibati man mo kahadlok, Toribio, libre ka. Nga po pauli na nga to sa syudad. Wa? Unsam sigang klasihas kamatayon ang ilang nahiaguman? Sa ako nagiingon, pulo sila nahiagom og managlahing matang sa kamatayon. Dunay giluba, ginamit ang hait kahinagiban. Dunay gigamitan og dakong bato nga gipusdak sa oo. Ug may gilumsan sa dakong suba nga naas unahan. Hala! Kabrutal sa ilang kamatayon. Apan ang nakapahibong gyud ni anang hitabua. Kay ang mga babae na suta nga gihilabtan gyud ang ilang pagkababay, una pa sila gipamatay. Ginoo ko. Sukad ni adto. Midisidir ang amahan nimong si Sir Minard nga dili na gyud mudawat og mga bisita nga way direktang koneksyon sa nahibiling mga kaliwat sa mga Benavides. Kay nganom de, nagbuot-buot mo ni adong higayuna sa pagpadayon nila sa karaang bay? Nasayop ka. Dinhi puyo ang amahan nimo ni atong panahona. Kay wa pa niya madawat ang pagkamatay sa imong inahan. Kining. Si Sir Minard, mo'y di padayon ni atong maong mga batanong bisita, din sa karaang bahay sa mga Benavides. Kung baguhay lang namatay nga kung inahan ni atong higayuna. Nga sa ato pa, diha na ko og masusupang bata. Giatiban ka na sa imong yaya dito sa syudad. Samtang siya dinhi puyo sa La Tierra. Kining. Dong Jomari. Kuya Tribs, ano mo ka? Unsa ka? Ang tutok mo ka na ko? Huwag ka mabating kahadlo kung kabalakas gisugilon. Nilang nangtar sila. Ug Noypunyong dong. Kuya Tribs, dugay na kayo itong nahitabo. 18 na katuig ang nilabay. Maulagi ba? Pero, huwag ka ba magkapangutana sa imong una-una? Kung si kinsa ang posibleng kriminal? O mga kriminal kaniadto din sa karaang bahay sa mga Benavides? O kining. Dili ka unya mahitabo pag-usab katong hitabo Kung ni ano unya dinhi sila si Krisya. Uban sa inyong mga higala. Unsa man sa imong tan-aw? Nahadlok ba o wa? Si Toribio maulang ang nakita kong nahadlok. Apan si Dong Jomari, murag ni patigbabaw ang iyang kaisog. Dili ko gustong mausap pa kato hitabo Mong angay gud silang mo desisyon nga mopauli na sa syudad. Unsaon pagkahitabo niya na nga paingon naman din ang iyang hinigugma uban sa ilang mga higala. Asam taan niyo Pagsigil mo lang kong balik-balik sa tong yagian. Alas 9 gabi hapit. Tari pagtaron diya, uy. Ay, kung ingnan giminot ta. Uy, nga no na di ay ta.
Naunsa naman natong lakaw? Uy, Darwin, Christian, ano naman eh? Tanawa din sa Google Map kung asa tanapita ko siya. Kuan, Asa na? ata tungod sa Tierra del Sol. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!